Unsa ba kaha ang sukdanan sa tinuod nga panaghigalay? O kinahanglan bang sukdon ang kalalumon sa tagsa ka panaghigalay? Ug para makahimamat kita og tinuod nga mga higala, aduna baylo na kun diin kita angay nga makiglambigit? Sa pipila na ako katuig niining kalibutan, mag-isod ko og tubag niini nga mga pangutana. Kini si Dan ug si Warren. Si Dan taga Dipolog, si Warren taga Cebu. Tungod sa beer, pulutan ug musika, nag-abot ang among mga kadalanan. Ug ania kami karon naghugpong ug nagkantahanay diri sa usa ka langyaw nga dapit. Unta aduna pay daghang mga higayon nga kitang tanan makahimamat og daghang higala sa atong kinabuhi. Dili lamang diri, dili lamang diha, kundi sa bisan asa nga panig niining kalibutan. Can you explain to me what has become of us? We were released, we can never take them back. Not even pain can save Makain lang nagkatahamay. Gapo bay. Gapo, gapo. Ug alang kanatong tanan, atong ipadayon ang atong mga hagakhak aron kita magmalipayon sa atong panaghigalay nga sa usa ka pamaagi mauusab ang nagdala kanato og kalipay.